Ay, padulri yan. The mama and the bus go. Mama, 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 mama. The mama and the Sugati. bus go. Mama, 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 mama. Utang taog oras ka mong guys. Kay ako isa pa. Wala may kahit sa bar guys. Kahit Baby and the bus go round and round, round and round, round and round. The baby and the bus go round and round. sumbag yun na siya kung hipon guys. At kami, mama. Hiwa o kami. Oh, na dyan. Uy! Hindi na. Cross na sa tagkamunggay. Mag-utan na sa guys. Kaan mo og utan kamunggay guys. Kanang pure gid kamunggay. Love you, baby, but go round and round. Ano ko ang kaha o. Bukal ko siya. So baka bitan ako na siya o noodles. Super pasa. Sa pasa. Hello guys. Ang kamunggay guys. Hindi ka mapugos na eh. Hindi ka mapugos. Ang tamunggay guys. Ako sabi. Okay, magkuhan sa ta. Ang hairstyle mo guys. Pugos bata. Guys. Ay, lamas bi kay makuha na tagak. Nagitilag mahimo ni guys. Tinggaling-galing. Video na lang tani bisin ng harus kamunggay. Ba anis? Tay tani tagak na gyud. Unsa ni guys? Tagak